Langit. Unsay kahulugan sa langit. Una, ang langit gila nga usa ka kawanangan. Genesis Kapitulo 1, versikulo 6 hangtod 8. Unya mingon ang Dios, motungha ang usa ka ali nga nagulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha og nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga dinhi sa ubos og nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang ali. Pinasikad sa atong gibasa ang langit nagkahulugan og kawanangan. Genesis Kapitulo 7, versikulo 11 hangtod 12, si Noe nagpanuigon nag 600 og sa ika-17 kaadlaw sa ikaduhang bulan mibuhagay ang tanang mga tubod sa dakong lawd gikan sa kahiladman sa yuta og nangabli ang mga buho sa langit og nag-ulan sulod sa 40 kaadlaw og 40 kagabi. Pinasikad sa atong gibasa ang langit nagkahulugan og kawanangan. Lucas Kapitulo 17, versikulo 24, ingon nga ang kilat mo kilab tadlas sa kalangitan, gikan sa kabahin ini ngadto sa pikas nga bahin, mo sab-unya ang pag-abot sa anak sa tao. Unsa giingon dinhi? Ingon nga ang kilat mo kilab tadlas sa kalangitan. Pinasikan nini ang langit nagkahulugan og kawanangan. Lahi nga kahulugan sa langit, kini usa ka kahimtang nga lunlun kalipay, himaya, paraiso. Salmo Kapitulo 19, versikulo 1, ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios og ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. So dinhi ang langit nagkahulugan, lunlun kalipay, himaya, paraiso. Lucas Kapitulo 23, versikulo 43, mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. So ang langit nagkahulugan og usa ka paraiso. Lunlun kalipay, anaa ang kahimayaan sa Dios. Lahi nga kahulugan sa langit, giila kini nga puloy anang trono sa Dios. Isaias Kapitulo 66, versikulo 1, kini ang giingon sa Ginoo, ang langit mo'y akong trono ug ang yuta mo'y akong tumbanan. Busa unsaon man ninyo pagbuhat og balay alang kanako, og unsa nang dapita ang inyong ikahatag kanako aron himuon kong pahulayanan. Sa mga teksto, kita makaingon nga ang langit nagkahulugan og puloy anang trono sa Dios. Lahi nga teksto, unang Hari Kapitulo 8, versikulo 30, og pamatia usab ang mga pangaliya sa imong katawhan ang Israel. Inigampo nila nga mag-atubang nining dapita, pamati diha sa langit nga mo'y imong puy-anan, og inikadungog mo, pasaylua kami. Unsa giun dinhi? Pamati diha sa langit nga mo'y imong puy-anan. Busa ang langit di ay mao ang puloy anang trono sa Dios. Lahi nga kahulugan sa langit, kini giila nga bag-ong Jerusalem, pinuy-anan sa mga matarong nga gibanhaw. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 1 hangtod 4. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babay nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila og siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang luha og wala nay kamatayon ni kasubo. Paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang. Sa mong teksto, kita mo ingon nga ang langit nagkalugan og bag-ong Jerusalem, ang pinuy-anan sa mga matarong nga gibanhaw. Og wala pa'y nakasulod sa langit,
Kana sumala sa Juan Kapitulo 3, versikulo 13, og wala pa'y nakasakas sa langit, gawas ni adtong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Kung wala pa'y nakasulod sa langit, asa nabutang ang makalag sa mga taong nangamatay una kang Kristo. Mga kaigsunan, wala sila makadiritso sa langit. Na sila sa kahimtang sa kalipay, apan dili pa ang puloy-anan sa Dios. Nablihan ang langit diha sa pagkamatay ni Kristo diha sa krus. Lucas Kapitulo 23, versikulo 43, karong adlawa, ikaw muban kanako didto sa paraiso. Episo Kapitulo 4, versikulo 8, kay nag-ingon ang kasulatan, sa pagkayab niya ngadto sa kitasan, nagdala siyag daghang mga bihag, o gihatagan niyag mga gasa ang mga tao. Busa mingon kita nga ang langit nablihan diha sa pagkamatay ni Kristo diha sa krus. O kining langit nga atong gisgutan, para kang kinsa kini. Una, ang langit para sa mga tao nga nagtuman sa sugo sa Dios. Mateo Kapitulo 19, versikulo 17. Si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo. Usaray maayo ang Diyos lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Unsay giingon dinhi, tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Busa pinaagi nining teksto, muingon kita nga ang langit para ni adtong nagtuman sa kasuguan sa Dios. Lahi nga teksto, Mateo Kapitulo 22, versikulo 37 hangtod 40. Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig ka tawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsuka dining duha ka sugo ang tibok balaod ni Moses ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Pinasikad dinhi sa atong gibasa, muyong kita nga ang langit para lamang niadtong nagtuman sa kasuguan sa Dios. Ikaduha, ang langit para usab sa nagbuhat og matarong ngadto siyang isig kaingon. Mateo Kapitulo 25, versikulo 44, versikulo 44 hangtod 46. Unya motubag sila kanila, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom og iuhaw, o usa ka dumuduong, o hubo og nagmasakiton, o nabilanggo og wala kami motabang kanimo. Ang hari motubag nga nagdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang matarong moadto sa kinabuhing dayon. Busa miyon kita nga ang langit para lamang ni adtong nagbuhat og matarong ngadto sa iyang isig kaingon. Ikatulo, ang langit para lamang ni adtong makasasala nga naghinulsol. Buhat Kapitulo 3, versikulo 19. Busa paghinulsol kamo og balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Pinasikad sa mong teksto kita moingon nga ang langit para lamang ni adtong naghinulsol sa ilang mga kasalanan. Ikaapat, ang langit para lamang ni adtong mulahutay sa pagkamuunungon sa Dios. Mateo Kapitulo 24, versikulo 13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Busa ang langit ay alang lamang ni adtong mga tao, alang lamang ni adtong mga tao nga adunay commitment nga mulahutay sa pagkamaunungon sa Dios. Og unsa man ang anaa sa langit? Una, ang langit anaa ang kalipay nga way katapusan. Isaias Kapitulo 35, versikulo 8 hangtod 10. Didto may usan na kadakong dalan og ngalan kinig dalan nga balaan. Dili makahimo pag-agi niini ang mga makasasala, ni may silaag didto ang mga buang-buang. Walay liyon nga moagi niini og bisan unsang mananap nga manunukob, kay ang mga linuwas lamang sa Ginoo
maoy paagio ni ining dalana. Unya na mauli sila sa Jerusalem nga nag-awit og malipayan sila hangtod sa hangtod og sa kasubo og mga panghupaw mahanaw sa dayon. Busa miyong kita nga diha sa langit ana ang kalipay nga way katapusan. Ikaduha, diha sa langit walay kamatayon og kasakit, magpuyo uban sa Dios. Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 3 hangtod 4. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila og sila mamahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila og siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang iyang luha og wala na'y kamatayon ni kasabo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Pinasikad sa atong gibasa, muingon kita nga diha sa langit walay kamatayon og kasakit, ang tao magpuyo uban sa Dios. Ikatulo, diha sa langit makakita kita kang Kristo og mahisama kaniya nga adunay mahimayaong kinabuhi. 1 Juan Kapitulo 3 versikulo 2. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsagad kita. Ang nasaran nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamaugayod. Busa diha day sa langit makakita kita kang Kristo og mahisama kaniya nga adunay mahimayaong kinabuhi. Og kining langit nga atong gihisgutan usa kini kahingpit nga puloy-anan. Nganuman nga mayong kita nga usa kini kahingpit nga puloy-anan. Una, walay bayad sa tubig. Pinadayag Kapitulo 22 versikulo 1 hangtod 2. Gipakita sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw bildo. Nagagikan ang maong suba sa trono sa Dios o sa nating karnero nga midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isig kadaplin sa suba, may kahoy naghatag sa kinabuhi nga namungag kausa sa matag bulan ug ang mga dahon ini tambal alang sa kanasuran. Sa maong teksto nga atong gibasa, makaayong kita nga ang langit hingpit nga pinuy-anan kay wala nay bayad ang tubig. Ikaduha, ang langit hingpit nga puloy-anan tungod kay libre ang suga, kahayag o kurinti. Nganuman, atong basahon ang pinadayag Kapitulo 22 versikulo 5 giingon, didto wala nay gabii og dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw, kay ang Ginoong Dios na may ilang kahayag og maghari sila hangtod sa kahangturan. Busa didto di ay libre ang suga, kahayag og kurinti. Tungod kay ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag og maghari sila hangtod sa kahangturan. Ikatulo, makayon kita nga ang langit usa ka hingpit nga puloy-anan tungod kay ang mga materialis konkreto ug mahalon. Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 21. Ang 12 kaganghaan pulos perlas, ang mataganghaan hinimo gikan sa usa ka perlas. Ang dalan sa mong syudad lunsayng bulawan og tin-aw sama sa bildo. Busa mayon kita nga ang langit usa ka hingpit nga puloy-anan tungod kay ang materialis nga gigamit konkreto ug mahalon. Ikaapat, ang langit hingpit nga puloy-anan nganuman tungod kay ang tanan pulos bag-o. Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 5. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon sab kanako, isulat kini kay kining akong mga pulong kasaligan og matuod gayud. Busa ang langit usa ka hingpit nga puloy-anan, ang tanan pulos bag-o. Ikalima, ang langit usa ka hingpit nga puloy-anan, limpyo og walay basura. Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 27. Apan walay bisan unsa nga hugaw makasulod sa syudad o bisan kinsa nga maghimog makaulang buhat o nagbakak.
ang pasudlon sa syudad mo lamang ang mga tao kansa ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Busa, mayong kita nga ang langit usa ka hingpit nga puloy-anan, limpyo o walay basura, gani gingon sa atong gibasa, apan walay bisan unsa nga hugaw makasulod sa syudad. Ikaunom, moingon kita nga ang langit usa ka hingpit nga puloy-anan tungod kay wala nay problema. Pinadiyag Kapitulo 21 versikulo 4, pahira niya ang ilang luha o wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. So didto sa langit walay problema. Muna nga ang langit usa ka hingpit nga puloy-anan. Ikapito, ang langit hingpit nga puloy-anan tungod kay dunay maayong panggamhanan. Pinadiyag Kapitulo 7 versikulo 9, tapos niini nakita ko ang nakumpanon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nakalinlaing nasod, banay og katawhan, og nagbarog sila atubangan sa trono og sa nating karnero. Nagbistig sila puti og nagbitbit og mga palwa. Busa, ang langit usa ka hingpit nga punoy-anan og didto adunay maayong panggamhanan. Pinadiyag Kapitulo 21 versikulo 3, og nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ani ana sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimo niyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila og siya mahimo nga ilang Dios. Busa, mayong kita nga ang langit usa ka hingpit nga puloy-anan, kay didto dunay maayong panggamhanan. Ikawalo, mayon kita nga ang langit usa ka hingpit nga pinoy-anan tungod kay didto dunay sound o dunay music. Pinadiyag Kapitulo 14 versikulo 2 hangtod 3, og nadungog ko ang usa ka tingog nga gikan sa langit nga sama sa dinaguok sa dakong busay og sa masipa nga dalugdog. Og nadungog ko ang tingog sama sa hunis sa mga alpa. Nag-awit sila bag-ong awit at tubangan sa trono og sa upat kabuhing binuhat og sa mga pangulo. Walay makamao sa mong awit gawa sa 144,000 nga gitubos gikan sa kalibutan. Musa didto di sa langit dunay sound o music. Ikasiyam, ang langit usa ka hingpit nga pinoy-anan tungod kay libre ang pliti sa pagbiyahe. Juan Kapitulo 14 versikulo 2 hangtod 3, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, og moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili unta kamo sultihan ini, og kung atuon ako didto og makaandam na og dapit alang kaninyo, mobalik ako aron kuhaon ko kamo, aron bisan asa ako atwa usab kamo. Unsay giyon dinhi, mobalik ako aron kuhaon ko kamo, aron bisan asa ako atwa usab kamo. Munang mayong kita nga ang langit usa ka hingpit nga pinoy-anan, kay didto libre ang pliti sa pagbiyahe. Kay kita nagabiyahe o nagauban kang Hesukristo. Lahi nga teksto, unang Tesalonica Kapitulo 4 versikulo 16 hangtod 17, unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios, og makunsad ang ginog gikan sa langit. May unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron sa pagsugat sa Ginoo. O kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Munang mayong kita nga ang langit usa ka hingpit nga pinoy-anan, kay didto wala nay pliti sa pagbiyahe. Sa teksto nga atong gibasa giingon, unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron sa pagsugat sa Ginoo. Ikanapulo, ang langit usa ka hingpit nga pinoy-anan, og ang kasiguruan nga kita makapuyo didto pinaagi kang Hesukristo. Buhat Kapitulo 4 versikulo 12, ang kaluwasan
makaplagan lamang diha kaniya, kay wala na laing ngalan sa tibok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Busa makasiguro kita nga kita makapuyo didto pinaagi kang Hesukristo. Juan Kapitulo 3 versikulo 16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini gihatag kaniya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Busa kita makasiguro nga makapuyo didto pinaagi kang Hesukristo. Juan Kapitulo 3 versikulo 36, ang motuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili motuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon, hinunua kaligotgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan, kita makaangkon og kinabuhing dayon, o kita makasiguro nga makapuyo kita didto sa langit pinaagi kang Hesukristo. Kinahanglan nga makakuha kita sa kontrata karon. Ikaduhang Korinto Kapitulo 6 versikulo 2, kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan, mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Busa kinahanglan gidi ay makakuha sa kontrata karon diha kang Hesukristo. Ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 9, ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-una sa uban, apan siya magpailob kaninyo, kay dili sa buot nga may usa nga malaglag, kung dili ang tanan nga maghinulsol mobiya sa ilang mga sala. Roma Kapitulo 10 versikulo 9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, og sa kasing-kasing motuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. So aron kita makasiguro nga makapuyo didto sa langit, kinahanglan makakuha kita kontrata, ug maluwas kita kung atong ipahayag nga si Jesus mao ang Ginoo. O kining langit usa kini ka promisa sa tanan nga maluwas. Judas versikulo 24, kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan, og sa pagtugyan kaninyo nga walay ikasaway og malipayon sa iyang mahimayaong atubangan. Busa ang langit usa ka promisa sa tanan nga maluwas. Hebrew Kapitulo 11 versikulo 16, hinunua gipangandoy nila ang labi pang maayong nasod, ang langit nung nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios nga sila muila kaniya nga ilang Dios, kay nag-andam man siya og usa ka syudad alang kanila. Busa miyong kita nga ang langit usa kini ka promisa sa tanan nga maluwas.